sakramento sa bunyag. Mga kaigsonan, angay natong hinumduman nga ang sakramento sa bunyag sa simbahang Katoliko kaluwasan. Apan sa mga Protestante ang bunyag para kanila membership sa ilang simbahan. Bantayin ninyo na. Ang simbahang Katoliko nagtudlo nga dapat mabunyagan. Kaya diha sa bunyag, Galacia 3:27, kamo nahiusa kang Kristo. Karon kung wala mo'y bunyag, dili mo mahiusa kang Kristo. So klaro, tinaw man na, nga magangay na tong kisiyon ng nakasulat sa Galacia 3:27 nga klaro man na pinaagi sa bunyag, kamo nahiusa kang Kristo. Karon kung wala kay bunyag, nahiusa ka? Wala. So dapat magpabunyag. Mangutana ra ba dayon? Brad, nga naman ang bata may bunyagan pagkatapos ang mutubag sa pangutana sa pari mo ang ninong-ninang. Higala ko, basi nakalimot ka, diha sa ospital ang batang gamay pag masakit ang pangutanon, kinsa gani? Ang ginikanan, kinsay gitambalan? Ang bata. Kinsay naayo ang bata? Maupo na diha sa sakramento sa bunyag. Mga importante kaayo ang sakramento sa bunyag. Kanatong mga Katoliko, dili na to pabuton nga ang baboy mudako sa kay ang baboy dili man na may bunyagan. Ang bata man may bunyagan. So pahinumdum lang kanatong mga Katoliko, nga unta atong pabunyagan ang ato ang inyong mga anak nga wa pay bunyag o wala pay bunyag, dapat angay mabunyagan kay diha sa bunyag kita mahiusa kang Kristo o mahiusa sa iyang simbahan.